Pagkataw ni JM De Guzman sa interview sa The Boss nga dili si Jesse Mendiola ang rason sa iyang pagka-rehab kundi tungod sa iyang pagkagumon sa drugas. Matod ni JM nga siya mismo ang voluntaryong nagpa-rehab sa tabang siya ang lolo tungod kay dili niya makontrol ang iyang kaugalingon ug wala na siya sa saktong pangisip. Apan bisan pa man sa nahitabo kaniya, ang ABS-CBN anda muhatag og lain panghigayon aron siya makabalik sa showbiz. Si JM katapusang nigawa sa teleseryeng Ang Hilito ang bagong yugto niadtong 2012.